Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Lee. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit ni naguluhan, kung malaya lang ako. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano para siyang kaagi karon? No kining usa ka lalaki nga taga Basak, Mandawi City, Cebu. Ang ito matatampo nagdasingan nga Lee. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Shane. I love you too, Lee. Ikaw nga akong kinabuhi. Ikaw ang tanan ako. Og dili na ko kayang mawakan ako. Naunsa ka, uy. Nagdrama man kong kadiha. Oh, namanaw na napagtubag. Sige na lang eh. Never mind na lang. Asus, pagkaluuran, bayagid nimo. Ikaw sad ang tanan alang nako. You're my life, Lee. And I can't live without you. Og dili na ko ma-imagine akong kaugalingon nga wa ka sa akong kinabuhi. Pero na-imagine ba nimo nga kauban ko nimo sa imong future? Of course. Ikaw rin akong gustong ikauban hangtod nga matingkuwang ko. Tumaw na. Marry me. Ha? Marry me, Shane. Aron di na ka mailog paslain. Of course, my love. I will marry you. My love, maligo na akong dagat ha. Sure ka nga okay na ka din sa mga food? Yes. Okay na gid kayo, my love. Enjoy lang dito, okay? You're the best. I love you. I love you too. Ha? Believe ba na niyo ba yun? Bisa nung 7 years na mong kasado, no? Pero sweet gihapon kayo mo. Tungod kay love, kaya na mo ang usag-usabay. Bisan og nagkadugay ni, pero nagkagrabi mo hinuman kong love niya. Kana, bay. Ano sakto. Huwag unta, bay. Di na mausab, bay, Lee. My love. I love you. Happy. Always, my love. Wait. Mubang. Oh. My love. Naito ko. Oh, ano na? Oo, ako mahibaw. Umadayon. Magpa-check up ta. My love. Dinhi lang ka ha. Ako na limusod. Oh, sure ka? Gusto sa kong kadungog mo May baon di ka dayon, okay? Don't worry. Okay na ko. Oh, okay. Oh, yeah, my love. Sa balita, nabisakit mo? Nabay na ba nga kinang paliton? My love, relax. Okay ra ko, okay? Naaray, nasamad gamay, but okay ra ko. Sure ka? Yes, Lee. Sige, tana. Mama ulit na ta. Gusto na ko magpahuway. Sige na, kao na.
Busog pa man ko, my love. My love, ikaw ba? Sige lang kag-skip og kaon, ha? Unya kung mukaon mo sa ka, gamay ra kayo. Nagtuog kag wa ko makabantay na. Ikaw no, nagmayng butang imo pag kinanda ginuton. Ay, nabalaka lang ko nimo. Tanaw ako. Nihugo ba ka? Li, Hmm. paminawa ko. My love. Ganun ka? Ano sa problema, ha? Na ako'y cervical cancer. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Ugli, sa tinuod lang ikapoy na ko. Kapoy nagpakaroon ingon nga okay ra kung bisag ang tinuod. Dili na. Kapoy na. Shane. Pero dili ko makabiyain mo. Dili ko gustong mag-uol ka. Maong na ko yung hanggang mo. Unsa na? Samtang buhi pa ko, gusto na ko. Shane. Ayaw pagsulti, ano? Ayaw. Please. Hindi ko ginawat. Li, dawat na ako. O gusto na akong dawaton sa di mo para makapufod ka. Ali, i-promise na ko. Nga samtang hiap ako, mangita na kagpuli na ako. Kanang babae nga andam nga muunong ni mo. Muatiman ni mo. Og dili ka biyaan, labi na kas panahon ka maghilakas akong pagkawa. Shane, please. Ili, please. Please. Maunay makalipay na ako. O kung mahal ka ko ni mo, buhato na ni mo. Lisod yun to na, bay. Pero, kung mo ay makalipay ni Shane, bay, sa di pa siya mawa, Di siya mawa, bay. bay, Dili, bay. Dili. Di ko musugot. bay, kung di na to kontrolado nga to kinabuhi, kung dili ni mo tumanon ang gusto sa mong asawa, kaya ka sa imong konsensya, bay. Kung di ni mo tumanon ang iyang gusto, ha? Di ko kaya, bay. Bay, hunaw-unaan na tayo, bay. Huwag tabangan di ka, bay. Ay, kabala ka. Per, si Bailey. Bailey, si Pearl, oh. Kauban ako sa trabaho. Hi. Hello. Nice to meet you, Lee. Kaya karon nagkaila-ila namang duha. So, kamo na'y bahala din ha. Bay. Sulti si Pearl, bay, ha, sa inyong sitwasyon ni Shayna. Okay, bay. Tinuod? Naana kayo na ila-ila? Unya, unsa man siya? Buutan, guwapa, sexy, sweet. Bago pa ni Kayla, maong di pa ako makatubag sa imong mga pangutana. Pero, yes, murag buotan siya. Guwapa sa dog, sexy.
O paragon. Malipay ko kung mauna. Kay mauna yung mga klase sa babae nga imong gusto. Pero ikaw paghihapon ang akong gusto, Shane. Ikaw. O ikaw lang. Enough na, Lee. Nahibaw man ko, anak ba? Pero, dili na nato ipokus. Sugod karon, dili na ta maghisgot bahay nato. Maghisgot na ta bahay ninyo. Og, naaday ko'y laing pabor, Lee. Unsam na. Pwede, mauli lang una ko sa probinsya. Gusto kong muspend og time nila mama o papa. Sige, sige. Mulive ko. Ayaw. Kung day off lang nimo, ato ako. Please? Sige. Salamat nga nisugot ka nga mo ba na ka oron? Siyempre, amigo na sa duti ka. Og, naibawsad ko nga, dili lalim ang inyong sitwasyon sa imong asawa. Og, isip amiga ni mo, ayaw kabala ka. May ara ko permi para ni mo, Lee. Salamat, Pern. Alegrihan lagi nila tanaon. Sayang nga o kita da. Oh. Uy, ano ka? Gitutukan mo ko ginumayo. Wa lang, happy lang ko. Sod sa pila ka buwan, nakita na gyud nako nga gaan-gaan ang imong naong. Og, magsige na kagkatawa. Tungod siguro ni mo. Ha? Unsay tungod nako? Kuan. Ang buot na may ipasabot nga... Kuan. Ikaw mo gud may... Na-inlove na ka nako, Lee. Ha? Tinud-anay ba ning imo, Lee? Tinud-anay na ning imo, Lee? Sa tinup lang. Wala siya kung magsabot sa kong kipati. Tungod ba kayo marag... Gianod ko na siya nga wala na siya sa akong kiliran. Og si Pearl na mo'y na-permit para na ko. Mauna ba Andam na ba kung mawa si Shane ako? Na-in-love na bagid ko ni Pearl. Mahal na tika, Lee. Pearl, Oh, nahibaw ko nga, wa pa ka makasabot sa magkibati pa rin ako. Pero, mahal sa tika. Oh. O gusto kong mag-istorya ni Shane bahay nini. O nahibaw kong musabot si Shane. O ikalipin niya nga mubiyak na naaka. Inig-off na ko. Atuon ako siya silang probinsya. Mag-istorya ko niya. Lee? Nagot sa mga din eh. Tayo pa. Murag. Naunod-unuran lagi ka. Okay na ka? Oli, na okay na ko. Sa tinuod lang, nagpatambal ko. Wado ko sa syudad para magpatambal pero wa ko magpahibaw ni mo. O hinahinay na ko na ulian, Lee. Hinahinay nang ibalik ang akong normal nga kusog. Shane. Sultihan man ang tati ka, basta ma-okay na gid ko totally. I-surprise ang tati ka. Pero unsaon, giunahan man ko nimo. O karon nga okay na ko. Dili na nimo kinahanglang pugso nimong kaugalingon nga ma-inlove sa laing babae. Dili na ko mobiya ni Lee. I love you. Shane.
Okay ra, Lee. Pearl, sorry. Kasabot ra ko. Mahal ti ka. Pero nagkinahanan si Shane ako. Ug mo ni ang angay na kong buhaton. Mao ni ang sakto. Pasaylo ako, Pearl. Ikaw ay dumating Madamay nga pagla Usahay sa kinabuhi. Kinahanglan i-sacrifice na itong atong kaugalingong kalipay para sundon kung unsa may sakto. Sakit man, pero at least, gibuhat na ko kung unsa may sakto. Dili nila ko to, ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, Argument. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Lee nga taga Basak, Mandawi City, Cebu. Uban sa awit nga iyang pangayo, awit nga nagulahan. Kung malaya lang ako. Malaya lang ako Ang mong kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Regalas. Pamusap mga higala ang mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi na naglipot sa sakawit. I-address lang na ining tulamanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building in Smania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanginoon.